Ngayon po guys kay nas nanay. Nas nanay. Nagdarig pismas ni nanay. Nanay. Mambangan ni. Uli rami. Naniwang kay bang. Kasi may mag-way taos bay. Last room na to. Muli mo ko dyan gabi. Hindi pwede makasakat. Ato round from agi. Saan eh? Hindi. Ito paspas kay. Ugma. Kaso lang gilantan na tatay balik. Gilantan? Gilantan? Tatay. Magjama-jama ra bag pangita. Di lagi. Saan naman niya? Saan naman nga? Third. Asa naman niya? Nawawa mo di po. Hindi, second floor ni. Second floor. Dari third floor ni. Man. Third floor man. Yan. Wala makakaubahan na eh. Jadi pa na pagta mo sige mo. Pwede na lagyan humong na. Mukha na tao lagundi. Kasi di ba wala duting mo rin eh? Ha? Kasi di ba ang laba ko? Kisay? Kasi di ba ang laba ko? Wala man. Di ba ang laba ko? Wala mo kasi bawang kayo paglit ni. Ay sa. Wah. Masa na to? 306 man to. Sa bawang ka eh. Ha? Dira dari. Dari sa dyan ha? Kasi jing mo tawa? Mimo. Ha? Bawa mo sa nila na, hinahanga ko sa punta. Nilagay mo lang punta. Kung dyan na mo lingkod. Malaro, nagtago sila ganito. Nasa kaya nga inaog sa ubos ng. Saray? Oo, masok ko si Musilas din. Kaya yatag si manang ubos. Mapipag-upload ni Moron? Eh? Mapipag-upload sa Moron? Hindi anak ko mga Ha? Tara. Hatag ka na, tapos gawas. Nisud ram naglayang room kaniha. Ay nang may kuwan no. Bulunan. Ay man siya. Dito man sa Cebu City. Cebu City dito man sa terminal naman ka. Asa man ka pa doon? Ano diha mag-agi? Dito mo nag-agi, dito sa portahan. Dito. Dali mo nag-agi. Na di pa yagihan dito. Entrance mo to dito. Doon ra ka dito. Hindi mo masahin ni mo. Kana lagi ang gingan kani ba? Kani oh. Kaya sa siya. Kapag amping. Loy laman na si Jam. Magpa-opera para sa diyang likod. Sa maganda ng marubi. Nalagi na po? Wala sa mga talida ito. Hindi ko kakulitay ba? Bantay ni mo tayo. Gusto ako bumantay ni mo tayo. Gusto ko mabantay ka naman sa lana. Dahil man ikay... Ah, dilagi pa na kayo. Naman ay pagkaon na dun dyan ni may pagkaon siya. Ah, dahil biling ka sa duhay. Ganiha, gibalik naman ang pagkaon mo na. Hindi ko pati gabi. Ako. Isa. Nasa tayo? Hindi. Aisa. Isa. Sa isa ko. Ganiha niya siya nga. Asa ang tata, bisig ako ka. Bisig ako trapo-trapo niya dyan. Talay ka, Jen. Tanang yung talibang mo. So maghatod na po balik guys kay mula ko si Alit si Aliana. Pwede ha. Pwede na.
Dudut naman eh. Okay. Bye. Ulala. Mabulag ipuda siya. Iwas ako bihay. Lubog na yung ikaw. Mukhang lubog kayo maghimo tawag nagundi dito. Nagundi ni mama sa Alicia. Ha? Oo. Kaya matulog sa kuko kay. Yari. Anong ilajo-lajo mas manang gagi dito man ang utak mo ati. Koy, ang hana naman isa katong magdago ilis pero. Okay, private room man. Alas wag ikutan. Ginuna ho. Ito ko detay. Ah, rapid kan? Tara dito. Abi ko dari. Ay, ito gay dito kagi kanyari di dari do. Yo, mabak lera mo dito. Ay, day. Nani kanan? Mau ni pagkain ni tatay. Hindi ka nila naman. Ano siya ang nilagay? Kuha na yun sa yuti. Ito nga. Para sa yuti ba? Oo, kailangan ko ang kagulay. Magutang kagulay. Kalau dagan kay rumah. Kulita. Tabang. Ha? Ano tabang? Matabang? Tay, bisa lang tuluro ka pantay. Masudlan yung diyan. Isa lang pa rin mo pagka. Pero iso ko tayo. Okay, gulay niya? Para nagkapiting. Para nag 6 years na tigpasuoton na ra. Sakto lang niya. Ganina po gikang tatay sa kaungitra. Ano mo kanuha? Hmm? Pura nang kapiting. Para na siya ka 6. Asa man yung mga tagal buwan ay? Ha? Kara to? Ha? Bisag mga tulo ra kahungit ay. Tulog sa tao sa kanya. Itim. Lain. Lain. Itim. So, Yung anong kuha magkakasintay nga sige mo magbuwan. Wala kinayang ko na. Kasi buwan. Kasi nagwan ko kaya na. Nagwan sa buwan ka man na. Guys, nabukas nila kong kamot guys. May brand ka buwan sa buwan. Kuwang si Jack kuwan. Kuwang ugayo din. No? Balag mga 5 ka pungitay. Ito po butang. Mga 5 ka pungiti. Mga kasgan. Sus. Haligi mag-tiktok na ta. Mga kasgan ba? Kay, wala masige naman ta. Hindi na ni. Hindi na makatauma. gano'n ang kanina. Kawalan na ako nga. Oh, ilagay mo. Ikaw ka, oh, hindi sa kama na. Mukha ka na mag-doktor. Kawan lang eh. Kubahay mo kawan eh. Ano ba? Ha? Ito ko ba mo kawan? Ano ba yung mga ito kawan dito? Sa may sudan, ang naming sudan. Bago rin sa mundo. Bago rin sa sudan. Mahimasag magbuka ka sa... Pailaw ba pa? Ha? Papagilaw. Hindi lang yung bago eh. Mahimasag magbuka ka sa sudan to. Kung ano ka lang purutan. Ano ba yung tubig? Isa ka kay... Yung tubig? Di, kasasan ni, kaya mukha na tubig. Mukha mo tubig, kasasan na yung buwan na ni. Masa kami ba ito mga ako? Hindi lagi magtuwan, kay. Hindi ka malatos ron. Malato sila na isa ron. Ha? Wala ka mga dalag sa kami lumutay, kung ka. Gani ha gani. Orang kahungit. Ha?
Wasko naman ito. Di lagi ko, hanay. Lagi mo ra bang timbang tayo, 45 ra. Di ba ay? Kuan, sanang... 45, ako 55. Madalo mo, 50 ka Ito eh. ang remix na hidagan may sa. Big. Nung akay, tudyo na mo dito. Kasi tudyo mo itong ka. Tawas remix? Tawaron na tudyo mo. Ay daw ito nung sila mo sa dito. May sila na. Gaan, sa te 45 na timbang. Ako. Tubig. Baso mo ha? Ito na basa ito. Baso ito niyo. Okay na ho, mabasang yung daanan. Para mati po na eh. Okay. Lupa. Huwag dala. Ana. Hindi nyo ayaw huwag dala kay... Painom na bang dala. Ana ka ba yung tubigan? Timan ni tigan sa kadagan nagtubig tinawrot. Ang may pantalik ko. Nakalibang si Jan, tayo ang tubig. Kanang mahal na. Maanod bang... Kung sa lawas. Sila na lulunod. Tubig. Ay dapat di ay ato sa mga yung Ha? pero pag inom mo yan sa mainit yakul din yogurt Yogurt. Bo, itang atang ipangutanas doktor kay naman siya sugar. Tapos mo siya sugar. natunay mo magkakaw na Kumain na siya. Ako pa sa dito kanina. Nagdako ko. ay mo magkakaw na yun Kasi nagawin ko. kutsara ng nanay Sa ano? Asa rin mo tayo hingi, kaya mo itong dono ni mo ganina. una yun Diyan ko nung hingi kiti. Ay, ano ka? di wa man ni nagi ko kabag pagkano gamay Busog mo. Busog ka. wala ikaw na kay gilahi kag ng tatay lahi ko na yung kutsara Nihapon sa daan ay palitag sudan. Napatay ka nuno. Ano, sunod-sunod na nay mo. Dala. ko ano yung Sa may itong palitag sudan, napay sudan na naman. Pag bahala ka ng utang ay saging. Ito na, masagin. Awas rood tayo, gamay ka doon, putas yung tayo. Ako na. Gamay rab, sige sara ka. Hungit. Ako na yung maliit. Ikuan ko doon dyan, ilugo dyan. Ha? Iyan, nakang aso. Napatay. Napa. Para mahumok ng plima. Ha? Mahumok sa plima. Guys, ang pagkaon sa mga Baka nalagay. good morning na tong tanan guys. Nakapag-lipstick day ko kay nang gawas mini Gigi na to na malit mi pamahaw. Jajas na rin. Ano ba? Kamutan ng doktor nga. Diyan mo gi. Nalipay na doktor, pangulong na ta. Kaan. Nabay. Hindi ba, ipakita sa doktor nga ikalagkatsagan, may lampas si mga tambaw. Yan. Kaan. Makatubay. Di lagi mo yung gatos bahay kay ug dani pa ng tanaw ng kas doktor nga nahimusod na baka. Na luja pa man ka. Pakapauliun. Doon talaga yung kita. Ha? Kita ko habang tuloy na gawa. Kita pa uli. gawas, nagagan ka naman natin. Okay, ato ta. Ito ko na dito. Ha? Ito ko na dito. Day mo timplahan kag kan. Hindi na tingnan mo. Oh, gitimplahan ni nagatas ganiha guys kuan. Makakaroon pa ni gali. Tayo, normal naman. Ha? Diba tayo normal na. Hindi, okay na tayo. Last. Last. Ito na. Wait mo na. Yan na ito. Ano kasi naman. Palit day asin din ta tuwa nga ito tang nanay asin pa pa na ba. Na sabaw man in na rin sabaw sa isda. Aslam ko no. Di man gitilawan man tang nanay, di man aslam. Di asdan. Ha? Di man. Kanina lang itlog tayo. Tani. Kana mahurot ra ng itlog para ma Kanilas. sumawan sa pares mamahaw. Ang timplahan lagi mo din?
Imo energy din. Hindi ko ginergin din. Wala ko na pag-energin. Sa imo gatas. Anong timplahan lagi mong gatas? Kaya na. Si nanay. Wala ko. Kaya ko na nila. Ha? Buwaan? Asa ni? Ito ko naman sa nanay. Alam. Ito sa ang kabila. Mga brand na dalagal. Ira ko na yun. Naira ko na. Okay. Sana mo na. Hindi na nawa din. Parang sa ginamot ako. Hindi pa dami. Bilin. Kaka. Sangamot din. Muni mong kaaduhan mo good na. Ang tambong pag-inom. Last na lagi na. Kay muli naman ta. Okay. Last na nang tamala Lord, mawa na na. Mawa na na. Inag-inom ni mo Lord, mawa na ni mo, mawa na ni Lord, last na ni. Sa kanjar, bira ba na ito giluwa? Na? Kan ba mo sa kay Basog na ka. kapundo. Basog ako. Muna guys, palitan ni Jijin Borsukuan. Nga ni sa nina kay bugnaw, lawas. Di nga itong nga tilahan ay ba nga. Kung ano na. Ano na yung masaya sa una naman na yung masaya na. Ano pwede? Barato naman na tayo. Kuhan na sa tayo. 1 million virgin. 5,000. Ha? 1 million. 1 million. Palit natin sa nina. O, ano to? 1 million. Nya, may sobra kuhan. 0.5. 1 million 0.5. Naputi na ba ka tayo na tayo? Access na puting t-shirt na. Puti na siya. Oh. Ang nail cutter day nay. Nanding pumunta ko din pala ng katil kay gabang yung mga itak ng dadad na. Nail cutteran. Ang mga pitis eh. Sana lang sa kawal ko ka mga katil na kay Pakan kag uris ni nanay tay. hindi ba sa kaliso? Honestly, hindi ma. Supsuparan na. Bah! Aslam? Lami man ang aslam good kay para makuan sa titunlan ba sa ubo. Ako gali kay kanang ubon ko kana bitong iba nay. Amo nang sa asin. Tangtang ng tunsil. Gusto mo? Siman ko no si Jack. Kasi anak, bago naman ba, hindi na mga tablet. Bago na ba? Di siya ganahan og mga orange. Mga vitamin C man ta na. Isa ang takay vitamin C. Di nag maka uli na tatay paimnan na sa vitamin C nay. Nama na dito. Naman sa mo adto sa nawan. Permit duha ka. Tagsan ka ba? Tagtarantasul ka ng ascorbic acid sense ba? Mo to. Kan jijin kay sa tuyo mo ji? Ganun ko ani. Ang protein C. Ha? Dito, pabrihi. Gapatan maganud. Ano? Guys kanang tuon siya makagawas na mi karon kaya ikuhaan man siya usab og CBC ug PSA. May duga nga antibiotic. Unja gi puna na pud siya og laing distress. Kay ganahan na gyud ta siya muli na kaya ito na naman sa bahay magpa adyo pahuway kay di man sa makatuog dari sa kuan
Hospital. Okay, kada pila ka kada oras na yung li. Pero bilang guys laban na tay. Yan na mo din na tay mo ospital tay. Kay di man sa kapulis doktor og di ka maadyo. Matong gikuan na pud sa guys, gikuan sa balik. Gikuan sa balik kay gahapon gilantan mo gud sa gahapon. Ang balik. Gikuan og balik ka og sibisiba. Dari. Ning ka sakit ngay murag langgam ra man di ay. Kan madidado nga. Pang Manila. Pero mo ano. Ano ba si Tito Sibisi? Kuan para may bawa lagi mo kuan si mong dugo. Nabay ko nito sila. Infection ni mong dugo, bakterya na. Diyan katong usa kay kuan man to katong PSA para matanaw ni jagi hamong kuan kanang kidney og say Ano ba? ha? Ano ba ang tamang lugar ng nanay? Unsa man? Gawiran man nimos nanay. Hmm? Ano ba ang sabi nila? Giaksamin na lagi na anay resulta pero kuha diha ang doktor. Tambal pa kay na kay gamay ko ma tilok ng bakterya. Napay gamay. Katro. Amin si para katro. Ano ba ito? Ano? Ha? Tuwa na kay nanguan si Satay nanilhig. Ha? Tagalog siya, taga Marinduque kuno niabot siya diri Cebu. Medyo ang dugis Manila mo. Bukid pa na. Kapalaran lagi kuno siya. So padadyon gyapon ta guys sa pagampo sa kuan kanang Masakiton. tuloy-tuloy. Ano ito pahangin ba? Tuloy-tuloy nga paggaling ni tatay. Haraman to katong kuan na. Tuman. Dug sila dali guys kanang shout out day ko sa ning commentary nga na ako no siya pag umangkon. Diyang pag umangkon nga nasa kuan di ay billing section ni ngadto ko dadto. Kanang presyo sa G sala na dadto siya ka sa kuan ma'am. So tiya kuno kanija. So tawat ko diha ni Kurasalan Lungay. Diyan na rito ning comment nga kuan, nakala ko naglang bahay dari sa gilid sa Lim Hospital. Katawat nimo diha ma'am, na pamidari, masig mga ugma pa mi makagawas kay mamingon ang doktor pero Sabado man dai ron. Kasi ang private maka pagawas na sila bisag Domingo. So mato guys anang dadon gyapon ta sa pag-ampo guys sa daling kaaduhan ni tatay na kay para makauli na pud mi og Cebu. Uli Cebu. Makauli na pud dito sa family house. Sa Alicia. Sa guys madunay karon diri si Mama Julie. Di dinto analigo. Ikangkang nagkikangkang to ah. Ja gabi guys kay magado ko ito gabi guys maghatbat na lamang ko karon kay mo adto mi dito sa kuan kanang palitan ni Didi og usartan si nanay kay nasa maintenance. Ja ganahan man sa dari maggamit sa katungkuan guys na man tay earphone guys na. Pero madurang gadug hawid sa earphone na ugnaw mahinuring kwartong kuan. Solo rami dari naman to yung comment nga solo rami dari sa mong kwarto para kuan na kay may mga mobisita mga anak. Magkatapok rami dari. Ja guys kay maghakbat sa kog guys kay kuan na may paliton. Just see you my next video guys. Love you all. Amping gamputan tanan guys ja. One. Salamat kay kadto ni Mambi kay ni message Jason ha ganiha nga malay na kanang mularga na sa Cristel nagkalunis balik na po sa Sinto lagi siya pinalanggang Cristel. Salamat kadto Mambi. Salamat sa imong full support namo Mambi. Salamat. Bye. See you my next video.